DXDC Radyoman Report. Naalerto na ang mga residente sa Sarangani, Davao Occidental tungod sa nagapadayong aftershocks human ang magnitude 6.8 nga linog nga nitay-og ngatong November 17, 2023. Kagahapong adlawa, November 22, nabati na sab ang magnitude 5.8 sa nasangpit nga lugar. Sa Facebook post sa Rebecca Cañedo, naalarma na sila tungod sa walay hunong nga pagtay-og nga nakaapekto na silang pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Samtang sa interview sa DXDC RMN Davao sa Sarangani Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kon MDRRMO, nakatutok gihapon sila karon sa mga lugar ug mga establisyemento nga mao'y nagrabehan sa magnitude 6.8 tungod sa hulga nga dala niini samtang aduna pay mga aftershocks. Subay niini gipasabot usab ni General Santos City Representative Loreto at Sharon ato siyang privilege speech ang kamahinungdanon sa paghimo og balaod nga magtukod og evacuation centers sa 1,488 ka mga munisipalidad og 146 ka mga lungsod sa tibuok Pilipinas. Human ang Serye sa linog sa Southern Mindanao aron aduna'y mapadulngan kadtong mga individual nga apektados sa mga kalamidad. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.